Mayong buntag mga igsoon. Aniya kami sa inyong lugar sa Danau City. Nakadumulong ko, dinhi ko na tao mga igsoon. Gikan dahil sa Cagayan de Oro. No, mga kami, mga sasangyaw, niining katapusang mga adlaw. Libre ra mi ang among pagsangyaw, bisan piso, wala mi pangayon sa inyo, dili mi mangulikta sa inyo, libre ang among pagsangyaw, kay gikan pa mi sa Mindanao, amo ning gituyok, Luzon, Visayas, Mindanao, ang among katuyuan, maurang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, mga evangelical, born again Christian mi, o ang among tuyo lang nga ipag-sangyaw ang ngalan ni Jesus Christ. Yeshua HaMashiach ang iyang pangalan dito sa Israel. Hebrew name na niya. O niya kami karon nga sa inyong lugar. Ako ning natawhan kani ako sa ang akong apelyido Diretso. Niya dinhi sa Danau City mga Diretso, di ba? O ako usa ko ka magsasangyaw niining katapusang mga adlaw. Ang among katuyuan, Luzon, Visayas, Mindanao, gikan pa mi sa Santander, kada lungsod among gibisitaan o gisangyawan sa pulong sa Ginoo, Jesus Christ. O mga igsoon, gihigugma mo sa Ginoo, bililhon kayo ta sa Ginoo Jesus Christ. Sama kita kabililhon sa ang kwarta, di ba? Bililhon para ka sa matag usa ka nato kay ang kwarta magamit man gyud. Bisan siya magkalapok, puniton gayud ninyo kay bililhon, dunay value. Mausab kita sa mata sa Ginoo, Jesus Christ, bililhon kita. Importante ta, duna tay value diha sa Ginoo Jesus Christ. Gihigugma ta sa Ginoo Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. O gani niingon diha sa John 3:16, kay gihigugma pag-ayos sa Ginoo ang kalibutan o gihatag niya ang iyang bugtong anak nga si Jesus Christ aron ang tanan nga moduol kaniya maluwas o dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kinabuhing walay katapusan sa ato pa kalipay nga walay katapusan tua sa langit, hingpit nga kalipay kung aduna kitay relasyon diya sa Ginoo Jesus Christ. Mao kana ang ingon sa pulong sa Ginoo, siya usa ka Dios, gamhanan, balaan nga Dios, walay makasulod didto sa gingharian sa langit kung na kay sala, hugaw ka, ang imong kasing-kasing wala set right dia sa Ginoo, walay relasyon sa Ginoo, hugaw nga kasing-kasing, walay makasulod, gamay o dako nga sala gihapon na o kahugawan na diya sa imong kasing-kasing. Mao kana nga dili gayud bisan gamay nga sala, dili makasulod o dili maluwas, dili makaabot sa gingharian sa langit. Lisod kaayo ang dalan paingon sa langit. Pitos ang dalan, gamay ang dalan, o gamay ra ang gamay ra ang nakakita ni ini, nakaplag ni ini. Apan lapad kayo ang dalan sa kalaglagan o daghan ang miduol diya sa kalaglagan. Mga igsuon, ang atong sala mao na siya ang makapahugaw diya sa atong kasing-kasing mga igsuon. So usab likayan nato ang sala sama paglikay sa usa ka bitin kay kini mopaak sa atong kalag ug malaglag ta mga igsoon. O mao kini nga kami nga karon nini katapusang mga adlaw atong amo gayong gipsangyaw ang pulong sa Ginoo, ang ngalan ni Jesus Christ among gipataas kay siya ra gayud ang manluluwas. Walay laing makaluwas kanato gawas sa ngalan ni Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Ningon siya sa iyang pulong nga diha sa Juan 3 versikulo 17-18. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundi aron maluwas niini, pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan,
ang tanan nga mutuo kang Jesus Christ dili silutan. Apan kadtong dili mutuo mudawat kaniya gisilutan na kay wala man sila mutuo sa bugtong anak sa Dios. Mao na mga igsuon nga kinahanglan gayud naatay relasyon diha sa Ginoong Jesus Christ kay siya ramang ang makaluwas kanato og ang mutuo ug mosalig diha kang Ginoong Jesus Christ maura ka na ang maluwas. Nining katapusang mga adlaw, mao na mga isuon, haduol na gayud ang pabalik sa Ginoo kinahanglan mangandam matagaw sa kanato mga isuon, dili pagpangandam sa physical nga pagpangandam. Ang pagpangandam mao ang spiritual, ang atong kasing-kasing, ang atong mga binuhatan kun angayan bata ug kay duharay kapilian, langit o impyerno, duharay kapilian mga igsuon, walay lain ug gusto sa Ginoo nga dili kita malaglag kung dili maluwas. Oh, Jesus Christ lamang ang kaluwasan. Naging din sa 2 Peter 3:9, ang Ginoo Jesus Christ dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Dili siya maglangan pagtuman sa iyang mga saad. Nagsaad siya nga mobalik siya sa dili madugay. Dili nato mahibaw-an unsang orasa, unsang adlaw, unsang tuiga, apan kinahanglan mangandam. Mao nang gingon sa Ginoo Jesus Christ nga ang Ginoo Jesus Christ dili maglangan pagtuman sa iyang gisad sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kung dili nga ang tanan maghinulsol og mobiya sa ilang mga sala. Mao na mga igsuon, kinahanglan magpaubos ta, maghinulsol ta, magsusi ta sa atong kasing-kasing. Mao na ang pagpagandam nining katapusang mga adlaw. Ang atong kasing-kasing andamo nato kon kaduna batay relasyon diya sa Ginoong Jesus Christ. Kay gigugma ta pag-ayo sa Ginoo, dili siya gusto malaglag ang tao, gusto niya maluwas ang tao. Apan kita nagmagahi sa atong kasing-kasing, nagmagahi, wala gyud ta huna-una nga ang Ginoo nagpakamatay diya sa krus tungod og alang sa atong mga sala. Gani kita unta ang angay silutan sa atong mga sala, apan siya ang nagpaubos, nagpakamatay aron maluwas lang ta mga igsuon. O kinahanglan gayud magsusi ta sa atong kasing-kasing, magpaubos kita, dili na kita magpakasala. Ang Ginoo naghatag ka nato kay gayunan nga kita makahimo pag-ampo, makahimo magpasalamat. Siya ang tag-iya sa atong kinabuhi, walay lain. Siya ang nag-bless ka nato, siya ang naghatag ka nato kinabuhi. Usa mga igsoon, dili ba diay angay nato siya pasalamatan? Magpaubog kinahanglan ato siyang himayaon, ato siyang pasidunggan kanunay kay siya gayud ang Ginoo nga gamhanan. Siya ang nagkupot sa atong kinabuhi. Pwede ra gud ta niya pitlukon karong orasa kung naara gyud sa iyang kamot ang atong kinabuhi. Nga mga igsuon, so mga igsuon, dili nato usikan ang panahon. Karon nakadungog na mo sa pulong sa Ginoo. Ginoo naon og susiho ng atong kasing-kasing kung wala ba ta nagpakasala. Gihatagan ta niya 6 ka adlaw, 7 ka adlaw. 6 ka adlaw para kanato, ang 1 ka adlaw gigahina para sa Ginoo, adlaw ipapahulay Domingo. Apan ang iyong mga tao gigamit gihapon ang adlaw kay papahulay pagpangwarta. Gitagaan man mong tatag 6 ka adlaw, Lunes paingon sa Sabado haron pagpangwarta, pag eskwela, pag unsa pa ng mga buhaton nato, pagtrabaho, ang ato untang gamito na ang 1 ka adlaw para sa Ginoong Jesus Christ. Apan wala na gyud mga igsoon ang mga tao, busy sa mga butang sa kalibutan. Wala sila maghuna-huna ang kanang ilang mga panalangin gikan na sa Ginoong Jesus Christ. Angayan na siya pasidunggan kay siya ang tag-iya sa tanan sa kalibutan, tag-iya sa atong kinabuhi.
busa dili gid nato siya angay sa likway paminahon nato og ay sa ikinabuhi nato ang iyang pulong. Kining Bible mao ni siya ang pulong sa Ginoo Jesus Christ. Kinahanglan unta mo basa ta sa Bible kay haron magiyahan ta karon mao ni siya ang giya, no? Mga igsoon kaning Bible mao ni siya ang naghatag kanatong pulong para sa kaluwasan. No, mga igsoon, mao ni mga igsoon ingon diha sa Ginoo Jesus Christ. Dili gyud ta magpaulipon sa sala kay ang sala mao na siya ang maghatod kanato sa kalaglagan, mga igsoon. Kung ulipon ka sa sala, iya ka sa yawa. Nagingon diya sa bulong niya, ang nagpakasala iya sa yawa. Sakit sa itong nagpakasala. Dili siya sakop sa Ginoo. Kinahanglan magpasakop ta sa Ginoo Jesus Christ. Kay kung sige ta pagpakasala, iya kita gimanduan kita sa atong kaaway nga si Satanas, ang yawa, nga maugang maglilimang limbungan, bagkakon, maninintal, ning kalibutan. Mao na siya ang nagpahipalayo sa mga tao diha sa Ginoong Jesus Christ, si Satanas. Walay lain nga naghatag og mga makasala ang tao. Siya gayud ang maninintal. Basta maglikay ta mga igsuon, muduol kita, magpaubos ta o sa Ginoong Jesus Christ. Nagingon diya sa 1 Juan 1:9, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang mga saad, mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong kalapasan. Mga igsoon, mao na ang atong kasing-kasing mao'y hukman sa Dios. Kinahanglan makita niya ang atong kasing-kasing hinlo o walay buling. Ay mao ka na mga tubang ta sa Ginoong Jesus Christ sa katapusang mga adlaw. Dito ta mga tubang og siya maghukom kanato kay ang atong binuhatan dili walay matago, sama sa iyang mga taniya, sama sa CCTV, labaw pa sa CCTV nga magkita sa atong mga binuhatan bisan sa tago ang imong binuhatan. Ang imong pagpakasala sa tago makita niya, dili makita sa tao, matago gyud sa tao, apan sa Ginoo walay matago, tanan madayag. Usa dito na sa paghukom makit-an diha, dili na ka makapanglipas, di na ka kapamakak kay tuana nakita niya ang imong binuhatan diri sa kalibutan. Usa sa karong mga igsuon, duol sa Ginoong Jesus Christ paubos. Pangayo pasaylo, maghinulsol, maura gyud niya ang gusto kay mo pasaylo pa siya kay naa pa ang grasya sa Ginoo. Naa pa ang grasya sa Ginoo Jesus Christ karon. Aduna pa siya, naghata pa siya chance kanato karon. Okay, wala pa siya, napay dapat ang chance niya, dili pa siya mobalik, na pa siya higayon, dili na tumaybawan, o nga kanusa siya mobalik, apan sa pagkakaroon, kinahanglan mangandam ta, mga igsoon, ang atong kasing-kasing, isintro nato diya sa Ginoong Jesus Christ, paubos lang yun, maghinulsol, magsusi sa atong kasing-kasing, dili na magpakasala, ang muli kay na sa pagpakasala, kay maurag yun na ang Ginoo, naghukom na sa atong kasing-kasing, sa mga igsoon, dool sa Ginoong Jesus Christ. Walay laing manluluwas, Yeshua HaMashiach, Hebrew name niya sa Israel. Mao na ang Ginoo, Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Salamat mga igsoon o ganiya sa mga laing magsasangil.